Guys, daghan kayong bunga. Makaon man di ni siya, guys. Itong ako nga gidagat jud ko struck. Paguli na ako ning kaon ko ani. Kalo is Ginoo intaw nawala. Daghan kayong bunga, guys. Manguha ra may dinhi kay kanang wa may mukaon. Wa may mukaon, kameraman. Kinirang manglaway may mukaon kay lagiya ani di ka ato. Thank you for watching, guys. Salamat. Pagkanindot sa mga bulak. Galing pud kay arang kalajog. Kay niya panis ubos makapanguha unta ta. Kaya aron dili ta makapalit og bulak. Pagkanindot jud mo angay Diyos Birhen ani. Kay nindot kaayo siya nga pakabumdil. Mo angay Diyos Birhen. Thank you for watching, guys. Salamat.